Mainatin na dahil ni para masugod sa masugod ni. Di magkana idang sukod. Masugod idang sanina. Tawa man mo. Nagmuot pa naman rin katawa. Uy, nasugod na. Saninaan, day. Pwede ka. Hindi ni mo saninaan. Magburlis ra, magasgas. Gwapo kay nanay sanina. Nanay sanina! Alang gapuha. Ang gapuha na. Tanawa. Hi guys! Good morning! Ako na pwede na yan dya. Sa di pa ko mo start sa ahong vlog karong adlaw, which is pag-unbox da aning kamera nga ahong nadawat. Gusto sa akong magpasalamat sa katawo nga mo hinungdan nga nakatag-ija ko og kamera nga ingani nga sa una hara dyan gipangandoy. Although di gadyo ni maughang gipangita ato da sang previous vlog nga nangita ko kamera nga kananay ma-flip ang screen, lisod man sa pangitaan karong panahon na kay labi na kay na COVID, wa sila madawat nga mga stock gikan sa mga company. So mao to nga ingani na laman nga kamera. Gyapon ni nga pangandoy ni nga kamera ha kay ganahan gadyo ko lang nga kamera sa una pa pero di laman jud ko maka-afford kay naaman po'y presyo. Guys, excited kadyo ko unta makamao ko daani mo kuri-kuri. Unta makuri ni nahag maajo, unja ka nang ma-operate nahag maajo. Excited kadyo ko nga aghang mga quality sa video puhon is mo paano sa mo improve ja. Basta kay garabing ka grateful o garabing salamata kaadto sa tao nga naghatag na daaning mao hinungdan nga nakatag-ija ko og kamera. Daghan kanong salamat kahibaw na ka og kinsa ka kahibaw ko nga napay daghang grasya moabot sa imo ug sa imong pamilya kay maadyo kaadyo kang tao bisan og kananay pareho ra ta danis kalibutan nga naning kamot para makasapi tayo na imo gadyo kong gagahinan og sapi para laman maka tag-ija ko og ingani nga kamera maong salamat kaadyo. Di ka bayran og istorya aghang pagpasalamat diha nimo kay grabe jud imong sakripisyo para makahatag ka og kananay kamera adari na handa. Salamat kaadyo. Ang ginahon na og magpaabot-paabot ko datong flip screen murag dugay pagad si Ja kay wa pa may kasiguruhan og kanus ato sila mga boot basig dugay pa kaadyo. So mao to nga nakakuan lamang po ko nga maadyo noon pud ni si Ja kay double purpose si Ja kay kuan man si Ja adventure cam man si Ja so pwede sa na madada o kunuhay maglaroy-laroy kus mga kalibunan. So murag na mga murag mas fit si Ja sa ang kananay kuan sa ahang mga daily activities ja. Lami pod si Ja kay gamay ra. Anja guys, ready na ko kaadyo nga abrihan. Wa jud na abrihi. Karon pa din sa na abrihan og tan-awon og sani ni basahon og sani ning mga nakasuwat na ani. Karon pa gad mo nang murag kubaan ko ja. Ubani ko ninyo kay ato na ni abrihan. Anja guys, mao ni si Ja sudlanan sa ato nang tangtangan og sani sud ani. Na si Ja duha ka box sa sud. Nasa duha ka box sa sud, wa ni sud, mao ra ni sud sa paper bag, mao ni si Jaag. Ano sa kay natuali. Mao ni si Jaag kamera. Kay ba ko familiar mo daani nga kamera kay mao man ni sikat karon labi na sa katong mag-dive sa mga tubig. Nga na pwede si Ja so murag ni ganahan po ko naghunahuna ba kay mahilig ba ja po kog maligo-ligo dagat nga na mag-dive magamit ni si Ja na puhon o pwede na maligog dagat. So mao nga arang lipat sa dyan na katag-isa ko og ingani. Kay di ba dyan ni basta-basta makapalit kay ngani wa kay sapi kay presyuhan ba dyan po ni Inja. Kuha ni si Ja GoPro Hero 8. Di inis ja review ha. Kaya di ko ka mao mo review ha. Ramong pakita no. Gunsaan ni na pag-abri. Gunsaan ni na pag-kuhan kay di makukamaw na ng review. Pero halang pong basahan og sani na nga suwat na ani. Naapa ko ni si Ja umaabot ng mga freebies. Inja ilarang i-text og kanus-a murag haon ra og naana mao pa ni sila ag kananay kauban sa package kay kung kuwang lagi karog mga freebies kay ilabi na kay naa lagi COVID di lagi basta-basta maka kuan ron makapada bitong mga kuan pero maadyo na laman kay magamit naman jud pud ni na kay naa naman kompleto naman si Ja okay ra man tong mga freebies kay selfie stick mga ingana pwede ra man na gamiton using my old selfie stick mga ingana pwede ra pang itaag paagi importante nga naa na tay kamera so aran ang lipad bisag di halatas ang naong kay wa ko kaadyo pa kapahuway kay kana laging makuwang-kuwang tagtuog mura tag naong ug kananay manunuway pod excited na ko kaadyo ja wa ko kay bagon saan ni pag-abri mura magsayangan kung mo-abri diri kuan man si Ja na plastic si Ja di si Ja si Lupin
Das ilam lagi sketch tipan dari mo netang unahag abri. Sa ding basahan daan ring mga nakasuwat dari squad sana abrihan. 12 MP kuno si Ja anja. Slow mo, na hyper smooth 2.0. Ada buhanin ni. Basta kay maidang mga features sa camera. Ako kasabutan basta kay di ni review. Kung ano ni si Ja ra mong pakita uno sana pag abri ni. Anja. Ay kasuwat dari wala may lain. Tanaw na taga ni Suda ni. Kare man itang abrihan sa kunot. Sa musibag sa kudari. Ngit man. Kini itang abrihan dari sa kunot. Kaya na scotch tape na. Lah. Beri jadi ay. Kurban na. Jalag nuto ni. Lagnuto na to. Lala. Lagnuto jadi ay. Mga nag-isang sadlanan na. Na ipadaplin. Jay forma. Sa kamera, excited daw naman ang mura mong kergahang kamot daan eh. Dinig haman. Ang hawiran dari kain sa magjabuan dyan eh. May karaw-karaw. Dito siguro ng mga kuan, mga aksesoris ya. Tengah beri dari suway mo. Nikabre ni mo dito, di arag ilang mga basahan. Nakasuat GoPro. Ja. Dahil libro basahan, aning basahan na naan ja, kaya rin makahibaw kung saan nila pagamit. Jadi apa di dugang pang basahan. Have questions? Nakasuat dari. Pwede ra mo chatan kuno ag ilang mga experts nga maoy mo tubag. Jadi apa dugang pang suwat na mga direksyon kung saan ni pag luglog dani, kung saan ni pag wabot ning ijahang mga wanda ni mga cord, mga hani-hani diha. Dahil pag laing pang suwat, hani man ni. GoPro Plus. Ay nakasuwat dari nga kuan, replacement ko og madamage nga na. Ja, kuan na, danay murag portahan at abrihan na portahan. Pag-abri na sa portahan dahil ning gawas nga cord. Ay nakasuwat nga GoPro og cord na mo ni ining mag-charge ko. Gaday. Mura sa jag curve nga mount. Bag para asa na andyan na ito basahan og hanina. Magsanay pa may sud ani. Wa na sud, maora to si Ja. Maora to si Ja. Ay kidi bra pa jud kung sa sud, wala day sud to. Diyan saan na to pagpuso ni remove. Okay, bol ni saan ni pagpuso. Usahan rin ja. Hindi ko ka maupuha dani. Saan ka nanikuha? Ha? Gabaw dani. Remove. Na may nakasuat remove. Ug atong i-remove ang kamera. Running button. Kati cukudan ni kamao. Sana ni. Grihan mo yan na. Enggak, nakuha ng kamera. Nakadali tanawon ng kamera. Pwede man niya mainga na. Wah. Pwede mo na kupaan. Yan na, pwede nila magutangan o kuan. Trepa dari na isumpay. Kasi ko, nga ako ni vlogger ni. Hi guys! Good morning! Ako ni... lamira pa na sa wide angle. Okay ram dahil siya kaya nagis ang lens na. Daka sa jag lens. So wide gadyan ni siya. Marag mo lami-lami na kulit isang video daan ni. Anda. Ano sa kaya sa rin ko ang kay... Naamang guru ni... Kuan para makuha ning diyang tibuok na kuan sa ibalik. Ini ban saan ni napapuha? Saan ba niya sa pa? Gamit yung utok dani. Yung utok lang yung wanay baid. Murag slide naman siguro ni. Hindi man pud mo slide. Nanza. Baba, noon ni Rona. May ato. Baka pa yung direksyon na naging saan ni pagkuha ning nanuwagan ni. Na ako na
Naman sa freebie nga tripod, anja ay padaran nila nga nilalam ko mag-vlog, din ng box. Di ba ko ka makukuha dani? Iun ko nung nagsuway. Saan ko ni pag-uon? Sabi itang hilingan sa ninabay bateri ni. Adara, walang tingog. Hala, kujawa. Arang kujawa. Awa. Oh, may lamig buhang lighting na rin. Aras ang tinawad sa di ay ni. Gwapo si Debbie na Nay. Maklaro ba? Hi, Nay. Good morning. Klaro sa DS na, Nay. Arang gupuha. 6% pa si Diya. Kinahalan na i-charge. Butangan pa ni na sa Jaog SD card. Suka di maudan na sa tag-iop sabi. Tingil ba tag-iop? Saan ba ni pag-uop? Uy, di ko maudan ni. Yan na rabay. Hindi, charge ni na si Diya. Yung ranti palagi ko daan eh. Kay medyo mag-anad tag na tayo nga ni. Anad raman, hawir anad dari sundang raman upuan. Sako. Yan yung hawir nga. Hindi pagka mauga dyan. Naglibog lang kung saan na pagtangtang. Medyo ko ka maudan eh. Nga naman na dyan, nga na. Imong ring birahon, nga na. Anja, agkaring doha ka murag stick, imong badaw nga na dyan, itod. Itod, di may nga na. Muslide ro si Jana. Tang-tang ra ka dyan na, ho. Nga na ramang dahil na. Anja, ibarik na po ni mo. Nga ni na nagiging puma. Ay, sus, kabulok. Kabulok sa tao. Huwag din na kamao. Anja, yan na isad-sudod dahil sa ingana. Medyo maklaro kay ngit-ngit man. Ingana arday ni sila. Dagnan ako yung tripod. Ingana, palitan na pa niya na tripod. Mga gamit ba? Diyan nag-abri dani. Asaning tangtangan kaya ang abrihan. Okay. Tanaw na to og kuan. Saan po niya pag-charge? Kani man siguro kay na may murag kuan. Na may murag lusot. Kani siguro inganaon siguro ni kaurason saan ba ni? Dera. Naman ang tayo manual no, bulok magjugo ka di am day manual. Tanaw sa ning sa ni. Di ara man di ay bulok ka kadyo. Ano ba ni? Na 1. Mag-download ko GoPro app. Mag-download pa rin ko GoPro app. Diyan sa battery. Mirahon lagi ni. Ning lugti pagbira na ho. Di ama day basahon ara sa kabulok. Dito na lugti ning maglugti. Birahan jud ay. Abri. Abri dana, di na gidang battery. Di gidang battery. Palitan pa yung nag-extra nga battery para malubat na ko ikapuli na. Ano day uli lagi. Jada ri day sa charge. Abri day ni. Charge da ni. Atang suwajan. Lubat man siya, charge sa ni daan. Suksok dari. Sa ni i-charge sa ni na ha. Anda pa sigsang vlog karon ha na ning gamiton karong vlog ko karong palis. Ning mapulo na ang gamiton na ni karong palis. Dadi apa man day ko everyhan usa. Dadi apa may isa ka box diya. Bausan ini sleeve and lanyard. Pinabrihan ko sa nila dani. Siglanan siguro ni Jack kay aron di siya magaba. Sana pa ni pag-abri kunot itong unahon. Kining kunot man mo itong unahon abri kay aron di magaba ning ibabaw. Ano? Simuton pa dyan. Manuway dyan. Nga na. Hindi na ito-kunot. Ano ba na? Alam mag-gaan na. Mura mag-apas. Nga na. Birahon. Bira. Pakai day papel. Oras sa day papel.
Apa pa ning pangbasahon, magani mga agi pang suwat daaning. Nanuwa dyan eh. Diyan ang basahon. Naaday sa sudlanan. Maora pud. Naaday sa sudlanan na. Bitay sliug. Sumado pa din eh. Bitay sliug nga na. Kunuhay. Gwapo! Kaya di malabli. Gwapo gito sudlanan na. Sa pagkait ng isukod. Ng sudlanan. O ano ba? Arang ba na itong sudlanan? Galing matag di ni maarang ng sudlananan eh. Pahakay ito ng standar eh. Uli sa nato. Yan sarap ito na pagkuhan. Ganyan na. Yan na dya. Yan na rin ito na. Di kasirada ni. Yan na. Yan. Tara di ay. Birahun na. Yan dya atang isod. Suway. Bumasud ba ni? Madyo ni kaya di magaskas. Di mo ko ka maugsud aning nanuwagan ni. Apa ha? Inatin na dahil ni para masud. Masud ni. Hindi magkana idang sukod. Masud idang sanina. Tawa man mo. Nagmual pa naman katawa. Uy, nasud na. Saninaan. Dahil pwede ka. Di ni mo saninaan. Magburlis ra, magasgas. Wapo kay nanay sanina. Nanay sanina! Amang gupuha! Gupuha na. Tanawa. Unza, mag-vlog makuunza. Tangininjo. Og maadyo na bag-quality dani kay mag-vlog makuunza kay matumangkus merkado kay mapalit mo kog pintal. Kanihang gamiton. Pero i-charge sa nin hadaan kay rong inigat to na magamit na na. Guwapo. Angay ko. Nga ara na siya. Nga ni sa forma gamay ra siya. Okay. Iwan sa nagbalik be. Iwan sa nagbalik. Tingnan tingog to ni gunong tiyo. Ay, sa forma na. Di lagi maklaro hang naong kay na. Unsa na lagi ni maklaro. Haray suwadan ang isang quality og one ba ni siya. Og maadto pa ni siya unsa kay dad unis merkado. Maila man yun dya. Okay? Go po si Diaper. Angay ko. Maila man yun dya. Kaya sa badan. Charge na rin na. Sa pakitang panggagutro. Pang nakanig ko hamot na. Okay. Nasa na yung i-charge guys. Kay. Isi to na. Excited lagi ko ba? Ito na. Nadabo na. Samtang magkuha na. Basa-basa sa ako daring mga suwat. Mayroong kasabot na danig sa inyo pag-alaga ni. Wow, puputi. Ganahan ko sa sanina bagay. Sabing-sabing sa liog. Ganahan ko. Kini, naayos ang logo. Asa ni panghipuson. Kay mo na niyang gamitin karon. Excited na kumugamit na ni. Da guys, maura to gahang vlog karon. Harap mong ipakita sana pag-abri ring kamera ha. Jaara dyan ang lipada. Salamat ka, Adjo, sa Baji. Baji may naghatag na ni. Sa Baji nga naghatag na ni. Kaya ba nakaukinsa ka. Salamat ka, Adjo. Unta, grasyan pa kag-arang. Daghana, sinako-sako pang grasya. Mawut sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Salamat ka, Adjo, sa pag-uban na sa pag-abri daaning kamera. Magkita-kita rata sunod ng vlog anja. Bye-bye!